Uy, sana all. Nara ka dire? Ha? Nara ka dire? Wala rin mo ko din nahugas sa mga sukong sakyanan kay asa kong motor. Yate god. Sabi ni man mo di ay. Ikaw naligo na ka. Ha? Naligo na ka. Atong sa semana. Mao di ay. Yate may magay hapyon siyang motor. Wala nga, palangga mo ko ni. Sumka eh. May bang motor kay hinapyon. Sa kuha wag ka hapyon. Yate, sige man, happy-happy rin. Sige na happy ng yaging buwan. Happy-happy dyan pang topic mo. Karon happy na po. Sige na happy-happy. Wala magkulangan dyan po kung happy. Sige dyan po kung happy-happy dira. Dili ba? So dili pa. Ikaw wag kay kaligo ni imong motor silit kaligo. Mong aslom na kay kag baho. Sala mo na nimo musalom ka gud. Mo na simutan mo sa aslom. Talaga masuko mo kani sa luman. Masuko ni ko di ay. Naara naman ko nga sarapa lang imong salumon. Sige nga, strikta. Wala dyan kagwapa ni mo. Di ba na maayo ay? Di dyan na maayo yung kagwapa ni mo. Sige maayo. Dali na mo Wala yung kagwapa no, hindi na maayo. Oh, nangita ko di mo asa ka dali ka dire. Ano, naara ko diri, alangan ako sa laing. Mulakat pag ko, masuko pag ka. Nga, na ako diri, masuko pag ka. Naragi ko diri, hugas ko ng motor. Siguro, gasan mo, ikis sa paguro ka eh. Ha? Ikis sa paguro ka. Grabe ka, advance kay kagununa. Ka mga babae, advance kay kagununa. Mo na ka para May sa nang kaming mga babae advance, may kisa maula ibe. Uy, Tarungan na. ay, ko lang pati-pati, kaya yabo ko sampung mahalo, no? Mahal ang pili may katinan, mahal pa na nako. Iso ko yun sa mga ganoon. Oo. Hilabot pa dyan ka diri. Birahan ka ron. Si Birahan. Biyahe na lang. Pamirahay diri karon. Unahan tong ligo, may oh, aslaw na ka kayo. Ano may maligo na lang ko, eh. Ligo, may unahan Gusto ka mo dawat ako kwartas. Gusto ka mo dawat kwarta. Isog kay ka. Manunggoy na kay karon. Manunggoy di kasi. Oh, kato na kadaw ko sa Eagle Game. Sige pa kay kwarta na ko. Nga? Ha? Oh. Muha ka kwarta sa imong daog sa Eagle Game. Ala asawa man ko. Ano na asawa man ka? Ha? Ano asawa man ka? Bahay ka na ko. Ganun. Minyo ko. Sigol. Sam ka mo isog ng gagalit. Uy. Usap na namang jobra nida. Wala dito kagaduha ang Eagle Game. Oh, maura mga Eagle Game ko. Sige magagudkuhan-kuhan. Sige gudkuhan. Ano sa man ang bayad ng Eagle Game? Karon mo withdraw to kwarta ron tungod aning Eagle Game. Paghaay ko kwarta na. Eagle Game. Oh, dali ram kay Eagle Game. Oh, dali kay duha ano. Oh, mara siya Eagle Game. Oh. Amo din na Eagle Game. Dali rin nulit kang Eagle Game na malingaw lagi ka mga kwarta pa ka. Oh, nakalaki na ka. Oh, mo-top up ka mo na kay 10 pesos sa 100 pesos, 200 na kay 50 pesos. So mo na si Eagle Game. Oh, daghan kay mga games diri. Oh, no. Pagkarata kung tayo tong isa uban pa. Dali ra bukay ka mo withdraw sa kwarta diri. Oh, pro Gcash na ibutan mo Sa Gcash. Gcash na. Oh, ikaw diri pa napita oh, napay wallet oh. Pwede mo lutan ang imong Kay 100, Eagle Game. 200, 500, 1,000. Oh, dali ra kayo kini Eagle Game makalingaw ni makakwarta pa ka. O tagay ta. Saan ka dito? Ato sa sunod. Mag-concert ta. Mag-football sa kwarto. Tara. Tara.